pa-edit po yung gumagalaw po sana ako. Apil na sumbagay. Hey guys. Hala guys. Apil na UFC. Ni apil na UFC. Ay. Lumbag masuk mo na. Igo lang talaga. Hi guys. Dala po guys. Dala po yatong bagong kalingawan. Ng mga fighter, mga edit. Ning mga tawhana. So daghan dita ang naghuwat ani nga mga comments ang nalingaw ani. Diday akura. Nakoy nakita dire. Badji nagpost niingon siya guys nga pa-edit po yung gumagalaw po sana ako. So tanaw na to guys ilang mga comment mga fighter jud guys na yung mga binuang jud kanunay. Unya di day ana kanindot kay di ra ako ang nalingaw di ani nga aning grupo. Daghan may naghuwat sa mga comment nila nga mga binuang ganing mga jaga-jaga mga lingaw-lingaw ba pangpawa sa kalaay pawa sa kanang aning problema makatawa ka malingaw ka ni. So atong i-check ang mga comment makatawa ta guys malingaw ta guys. Dala guys aliw sobra talaga sa comment box. Oh na guys na i-comment guys oh nagsasadyo na. So atong i-play atong ipadako ha para malingaw mo. Guys parang sumasaw guys. So ito ibalik kay nag-una naman dito kadapit sa kinaunahan ha. Ito ibalik ko play. Oh winning a dance world championship. Tawa lagi. Oh grabe mga edit oy. La asas pa na pinaingon-ingon no? Alam sa mga nga guan. Ano na kanindot guys. Oh grabe talent. Matiroy. Dapat pino. So mo to guys dapat lain guys. Ano pa tira guys. Dito ko talaga matatawa sa mga comment tawa. Daghan na may guys. Marami tayong naaliw sa mga comment sa grupo na to. Kaya nakakatuwa kasi hindi lang ako ang sumasubaybay sa mga grupo na to. Marami pala tayo guys na natutuwa sa mga comment, sa mga post. O ito guys, TikTok muna daw ni Johnny Sins mapalaban na guys. Ala guys. Johnny Sins may kauban. Buwan. Wiggle AI dahil siguro nga guys ilang igamit. Ala. Arang imong sa kaya manadyaw. Johnny Sins may kauban. So dana po guys lain guys. Oh dah kani guys. So ala salamin man. Ara tuh guys. Mga makalingaw sa comment. No. Isasaw doon. So ala. Makalingaw mo na nga kamo og laadson mo para daghan na jud ta nga magsigig katawa kani ikuha ninyo guys i-appeal mo sa grupo unsa i-follow ninyo guys kini nga page kini nga grupo kay makalingaw jud ni para daghan na ta nga magsigig pangatawa mo na nga ikuha ninyo guys para daghan na ta magsigig pangatawa ba mga lingaw daghan na ta nga maghuwat ani mo na nga i-follow jud ninyo dadzon kay para lingaw kayo. The more the merrier. So tanaw na po ta guys. Ato tanawon ning ubos. Mga comment nila mga kuan kung unsa na po ilang po na po daw duwag basket guys kini duwag basket muot ni dangdang na po daw.
Dahang ko. Crossover pa guys, oh. Pick pa. Nakapanti ra guys, pick. Ara pa tirag dahang ko eh. See? Mo na malingaw jud ka lagi. Di mo magbasol basta enjoying i-follow. Kay malingaw mo, taga-buntag na maglabay ito, mag-post, malingaw, katawa na po. Kani, I got you sis. O, kani, lain na po daw. Atong i-place kinaunan ha. O, mo ne. O, paboto na buwang. Gubag kaliw. Tuwa, ligsan. Arang buwang eh. Ano yun, ito kayo parang di ko pupunta dyan, no? Arang buwang eh. Pinatas ba? Pinatas. Ligsan ang kulit. Okay na. Gira na. Gira. Buwang. Darang pusil. Ala. Mo ito nga ligsan. Arang buwang. Pinaganabis ito. So, di kay kanto na guys. Di pagkasunod na guys. Atong i-scroll pa boss. Para malingaw na. O, tayo play ha. Tayo play. Ay, yun signal. Oh. Tawa, apel na si kaning mga SEA Games, mga Olympics. Oh. Grabe tumbling oy. Grabe jud mga talent jud. Mga na yung malingaw sa tani oh. Dang na. Mo nang i-follow jud ni Ninjo kay malingaw jud mo ani. Napilay no. Nakupo gusto mo gumalaw ka. O sige, ito yung play. Sus kada kung kabaw nahimo ng mga laki. Naglawas guys. Arang namatso man nagbadji. Okay na. Kani muot ni. Allah. Astiga. Cha. Oh. Astiga gawa. Hindi raw. Alas siya. Mga kalingaw. Ano siya ba? May napapailain. Hindi na ni-apil na sumbagay. Hey guys. Hala guys. Apil na UFC. Ni-apil na UFC. Ay. Numbag masa mo na. Igo lang talag ko rin. Ate play guys. Baga down na ron. Patay ka ron. Patay ka. Ala. Tuwa. Kulira dyan yung tawa na. Anong petira? So, mura to guys. Salamat sa pagtanaw. Magsakit ang pag-gumatawa. Uy, lingaw dyan ka dyan. Ikuan dyan yun dyan. Daghan at maghuwat. Ang lingawa dyan. As in, di ka magbasol. Lingaw kayo. So, salamat sa pagtanaw. Bye-bye. Pag-post sa buko sunod. Lingaw kapon mo. Kita tag mo dyan ka dyan po. Sige, bye-bye.